no, gilatan siya usa ka baso ha, gilatan tambal subo usa ka baso, gilatan og maayo, no. Mga guys, sumala sa atong hibaw og sa among gigamit diri sa among pamilya uban sa akong mga anak og sa akong amahan kaniadto, ang karabo nga gidugmok, no, sa usa ka tasa nga karabo nga gidugmok nga kining dahon nga gidugmok og maayo, usa ka tasa nga gihugasan og maayo mga guys, no. Usa ka tasa ang limit, isod sa tasa nga gidugmok na kining kalabo o oregano sa Tagalog, no. Isulod sa baso, butangan sa duha ka baso nga tubig, pakuloon sa within 15 minutes mga guys, no. Within 15 minutes pakuloon siya mga guys, no, ang kining karabo nga usa ka tasa nga gidukdok og maayo, no. Ang mga hamtong mo inom og usa ka tasa mga guys within 3 days, 3 times a day ang imnon sa usa ka hamtong nga tawo, no. Usa ka tasa og katong mga bata, no, gatong mga bata nga 2 to 6 years old, no, moinom sila og duha ka kutsara nga karabo nga gilatan within 1 day, 3 times a day, no. Og katong mga bata nga 7 to 12 years old pataas, moinom po to sila og tunga sa tasa nga karabo nga gilatan, no. Gilatan siya usa ka baso ha, gilatan tambal subo usa ka baso, gilatan og maayo, no, sa duha ka basong tubig within 30 minutes, no. Within 30 minutes gilatan siya maayo, pagkahuman gisala pa siya mga guys, gisala before siya imnon ha, sala before imnon, pero limpyo pagpamaagi kay nganong salaon mga guys, kay naa say mga buhok-buhok. Once nga dili nimo salaon ang paglata ni ining usa ka baso nga kwan, once nga dili mo salaon ang buhok-buhok mo imo pilit sa imong tutunlan, di gid ka maulian. So kinahanglan nga humaglata sa usa ka baso nga ginukdok sa duha ka baso nga tubig within 30 minutes. Sa laauna ayha ka mo inom, ha, sa laauna ayha ka mo inom. Ana ra mga guys, kini si Richard Gomez. Like, follow and share Richard Gomez TV. Salamat.